Guys, welcome back to my channel, Manibuholano Vlogs. Kabulan no, nakuha rin ako ang bibihan. Nagbuhi ko kuan mga bibi. Bitaw gipabantay ra bitaw ko ani mga kabuhulan no. Humbo din sila tubig kay ligo-ligo di kayo. Ang gipangsaka nila imnanan kay kasumangil naman lag mo inom nya maligo dito. Bitaw guys sa mo aning silingan ako ipabantayan taman mo dako kay aron paitlogon ko no ug para kuhaan ang tud ko no og balot. Bibi ni siya bibi. Bali naon po dito sa sulod guys nila 200 kapin pa ni mga 500 kapin man kuno kuan mga 500 ang buhion. Ang panuktok nila gutom gikas biyahe la kaon mo diha. Kang hiligo kayo tanaw ko sa video.